Maayong buntag sa tanang naminaw nato karon sa DYMR Radyo Pilipinas, and welcome to our Kapihan sa PIA episode for this week, no? Live kita karon gikan sa opisina sa Philippine Information Agency Region 7. O kini si Rachel na siya gikan sa PIA, kuyog akong co-host for our Kapihan program. Karong adlaw si Miss Annabel Nagrosas. May buntag, Miss Annabel. Mayong buntag, Miss Rachel. Mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao. Mayong adlaw sa ato ang mga televiewers o maayong adlaw sa ato ang mga followers sa sa Facebook page sa PIA Cebu. Oo, so we will be on isang live na karon Miss Annabel, no, sa Radyo Pilipinas. Those who fail to catch our live radio program, you can still follow our discussion sa atong delayed telecast on Thursdays, no, ugma sa Sky Cable Channel 53 gikan alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. So, Miss Annabel, for our program karong adlaw, for this week ang ato ang mga bisita gikan sa Department of Social Welfare and Development Regional Office, no, dinhi sa Region 7. Ang ato na ning mga suki na ni nato ning ahensya, no, kay kanunay magud nato ma-partner ang DSWD, no, when it comes to communicating the government's anti-poverty program. So, ang ato ang topic room, Miss Annabel, usa sa mga flagship programs, major programs of DSWD and the national government, especially when it comes to the anti-poverty program. So, kani kabahin sa listahanan na third round na nga pagabuhaton sa DSWD. So, later on, we'll ask ato ang mga panelists kung unsa ning listahanan, ngano man ning lista ang DSWD o kinsa ang ilang gilista, and unsay purpose ani ato ang ilahang ginatawag nga listahanan. And later on also, Miss Annabel, kabahin o unit pass, no, unsay role sa DSWD in the implementation ani nga program. Okay, so ato namin ko no, nga ang listahanan sigurado kung di ni listahanan sa utang, no? Kundi alam ni sa kayuhan sa tuwang mga kaigsuunan. Yes. Okay, so ang muhisgot meaning may kalabutan sa listahanan o ingon man timely kayo kay nasugod na po ang klase, no, kung unsay ilahang papel sa ingon na ni Ma'am Rachel tunod sa ilahang role sa tertiary education, no, especially on financial assistance. So with us today, mao ang Division Chief sa Policy and Plans sa DSWD Region 7, si Mr. Graeme Armecin. I'm sorry. Sir, good morning. Good morning, Ms. Annabel and Ms. Rachel, no? May buntag po sa atong mga tigpaminaw o mga viewers sa DYMR. Okay. Daghang salamat, sir. Niya po nato ang Regional Field Coordinator sa listahan sa DSWD Region 7, si Mr. Graeme, nasayop gapon ko, Mr. Hilton Edrial. Kaning mga nga kanabang bag-o para mo tag-iya ni si Hilton, no, Hilton Hotel. Sir, good morning. May buntag, Ma'am Annabel and Miss Rachel. Ang may buntag po sa tanang mga namina o mitan sa ato ang Facebook Live. Okay, so manghinaw ko nga di ta malibog ron, no? No, sa ato mga Kani mga pangalan ng Miss Annabel, no? Mga Graeme, actually Graeme, so we're Graham nga lang sa Graeme, Hilton Hotel. Oh, Hilton. So atong unahon og pangutana si Graeme, Miss Annabel, no? Regarding an overview lang, unsa man jud ning listahanan? Unsa di man ni daha para sa shooting Miss Annabel, unsa may gilista nato aning listahanan niya? Unsa may purpose ani? Sige, so ang listahanan, no, is actually brand name na siya, gibutangan og brand name sa DSWD. Ang mao ni siya ang National Household Targeting System for Poverty Reduction. So tinuod to ang gisulti ni Miss Annabel, dili ni siya listahan sa utang, no. In fact, amo nang gusto na mo i-correct nga dili po ni siya tawagon og listahan, but it's listahanan, no, as the brand name. So kaning National Household Targeting System for Poverty Reduction came into existence as part of the efforts, no, sa ato ang social welfare and development reform agenda. Ay nakita nato nga
ang mga agencies, even DSWD at that time, no, this was coined in 2007, wala gid siya clear nga criteria pag-select kinsa man ang beneficiaries of programs. Nya kani po di ang listahanan, this is not a program gyud nga anti-poverty gyud nga program. This is just an information system that enables or that actually provides a listing of who are potential beneficiaries of social protection programs that are being provided by various government agencies and even the local government units. So, mahatag siya, database siya sa mga na-identify na ito nga poor. Unya, kani, mo ni dapat, mo ni nga, through the Executive Order 867, among ni siyang tagaan yun o policy backbone so that it will be adopted by all government agencies and all local government units, even non-government organizations na if they can prioritize those that are found in our Listahanan database. So, si Listahanan is just a database. So, mao na siya. Ang kuan agad is to come up with a unified code nga criteria of kinsa man ni kay ang tagline nato ganing sa Listahanan is to identify who and where the poor are, no, in the country. So kinsa o asa sila. Kay usually kung mga surveys kasagaran mingon man sila count, no, kabalo sila pila ang pobre, pero dili nato ma-identify kinsa, dili pod nato ma-hibaw-on kung asa. So with the Listahanan, we are able to provide them bases of poverty, the same time places asa man ni sila nabutang. So mao na ang Listahanan. Okay. Ang curious lang ko, Miss Annabel, because kani siya no gi-implement nato in all the provinces no for Region 7. Oo. Pero unsa man ang pag mag-survey unya, unsa may definition nato nga kani sila ma-appeal nila sa criteria na ba tay criteria ani nga ma-identify na to kinsa ang survey unya, kinsa to dapat ma-appeal sa listahanan. So, ang listahanan na to nga activity, ang data collection or we call that as household assessment. No? So, as mentioned ganiha sa atong introduction, we are now gearing up for the third round. So, ang first round started in 2009, then second round in 2015. We are now gearing up for the third round. So, in terms of kinsa man ang ma-appeal sa assessment, no? Kaya mao gyud na siya pinaka-critical kuan nga activity of the listahanan nga manglista mi, mangadto mi sa mga tagsa-tag sa kabalay aron ipanglista, no, aron mahibaw-an unsa man day ang characteristics. So, kung rural ang barangay, no, rural ang barangay, rural ang municipality. So, kailangan ay classification based on PSA kung rural or urban ang municipality. So, kung rural siya, saturation, tanan nga mga balay at tuon yun. No? So, ilista gid na siya. Kaya kung urban barangays, ato ang system diha nga gigamit is just pockets of poverty. Kung kinsa lang to dito ang mga pundok sa mga kuan nato nga dunay mga kalisdanan or pundok ng mga kabalayan, mao to ang atong atuon sa urban barangays. So, mao na siya ang criteria. Sa For the household assessment. first round na to, kay dili din siya, like kung first round, mao na ang tatoy, mao na dito, magsige din mong update aning ato ang listahanan. Sakto ka, Ms. Rachel. So, gina-update ni nato every 4 years, no? Per, sa executive order, every 4 years, gidunta. Pero, sa listahanan to, so, na-delay siya gamay due to an election, and so, naay mga paanang gamay. So, mao to, So kung mayroon taog update, meaning doon ay i-delete, napoy na. yes, kay possible man nga, di ba, ang usa ka household mo kuan siya, mo migrate. So mawala na siya dito. So mao to nga kung mawala siya dito, but identified ka siya nga poor, balhin siya dito sa lain. So dito na siya ma-identify instead of poor siya in municipality A. So this time in the second updating or second round, na poor siya sa municipality C. Dito siya nakikan. So, So kinsa man ni sila si poor?
linis na si Five. Kaya kinsa man ni sila kanang giingon nato mga kuan man sila ni poorest of the poor or poor lang yun siya. Like, in terms of household income, siguro, unsay ato ang mga ano-ana. Oo. Kaya kasi mo-modify mi ba? Di ba? Kaya doon naman na siya kuan ka na nga income bracket no nga ma-considered ka poor ka. Sige, sa listahanan di ay na ate ginagamit nga model, no? Ginatawag na to nga proximings test model, no? Muna siya ang atong tool nga gigamit or model nga gigamit nga makatabang nato sa pag-classify kung kinsa ning mga poor household o kinsa ting mga non-poor household nato. So, sa data collection sama sa ni Sir Graeme, after nag-i-assess, kay dili man ta mangutan nag-income diha. Mangutan naman ta og mga observable or mga verifiable indicators. Sama sa educational background, housing conditions, access to potable water, sanitary toilets, o mga social services, mo na ito pangitaon. Isa part sa pag-interview. So, mo na gitawag na proximins test, meaning, di ta mangitag income, mangutan ng income, but mga indicators nga mahimong proxy para mag-quantify ta kung pila kay posibleng ma-income aning panimalaya. Kaya pagsugod ro ba kuno aning listahan no? Listahan pa sa una before siya na listahanan manago sa tanang mga appliances sa balay. Kay naandang taga DSWD. Mangutana og doon na baka oy kanang television set. I see. Kay ka nang observe. Doon na ba kay kanang mga high-end nga mga cellphones. Di unya ka ma-appeal sa... Dili unya ka ma-appeal. Nga mingon mga donation minister na ngita na sa daw ka ng kuan papel nga gi-donate. Dito donation. Oo. So mga indicators. Yes, uban sa mga indicators, but actually daghan pa jud siyang indicators, no? So mo to siya sa among gingon, after na sa interview iparan mo na siya sa computer natin gitawag nga poverty threshold, specific siya per province. Okay. So for example, mula to nang pasamo ko dito, no? Example sa Bohol, sa Cebu na 21,740 for the round 2. Mo ni siya yung poverty threshold. Example, sa isa ka panimalay, na upat ka buok dito nga member. Sa upat ka member, kada usa nila naga-income og 2,000 kada bulan. No? So pa na sila 8,000. 8,000 per month. Kaya kay per capita income natin magipangita, so times 12. Okay. But before that, ang 8,000 divided by 4, kaya upat man sila kabog members, so 4,000, 2,000 times 12 is 24,000. So kung i-versus na siya nimo sa ato ang poverty threshold is 21,740 man ang Cebu. Kaya kay ang income sa whole family for the whole year is 24,000. So, meaning, ni-exceed siya sa poverty threshold, considered siya nga non-poor. Okay. Just for example, same gihapon. Upat ka buok sa isa ka panimalay na pangitagid ka trabaho, 2,000, pero kay ang household size, pulong sila ka buok. So, ang 8,000 divided by 10, so 800, times 12, it's just 9,600. So, ang 9,600 is below the poverty threshold. Posible nga, kanina panimalaya, mahimo siyang poor household. Categorize siya dito sa listahan as poor. Mo na angay nga ipasabot no kay ang silingan mo sumbong. Oo. Ngano mang nabilong sila anang nga kategory nga naman ay mga trabaho silang upat na trabaho. Pero di ay daghan sad sila. Oo. Di man kay kanilang sila. Gawa siguro og 50,000 ang sweldo sa kada usa. Okay. So at least napasabot no na isang ako no because I thought it was solely like Miss Annabel imuhang income no dili di ay naapay lain factors sa gitanaw ang listahanan. So I think comprehensive matawag na to nga comprehensive ni nga survey no. Pero curious lang ko like nag-start siya from 2009. Then 2015 ang second round unya karon unsa man ang trend sa like every province or sa regional nato nagkadaghan or naabay or unsa man ang naabang ni nakita nga trend nga nag-increase ang number or nag-decrease ba ang number or wala ba poy daghang ni improve no kay one way siguro ning listahanan sa gangihimo sa gobyerno mo kun yung pagtabang nga makaangat no ang atong mga kaigsunan sa ilahang panginabuhi
sir. Sige. So, between listahanan 1 and 2, nakita na to nga nitubo, no? Ang identified poor sa Region 7. No? And I think it's also true in some other regions nga nidaghan. Pero ang reason nga nung nidaghan, dili na siya nagpasabot nga daghan ang nakubre. Okay. But during listahanan round 2, we were fortunate nga dako ang budget. So daghan ang households nga na-assess. Okay. Daghan pa nga households ang na-assess kay of course dependent man ta on the supply side sa program ba nga naa-assess siya funding requirement. So sa listahanan 1, which was the initial pilot nga sa listahanan, gamay ra ang na-assess at that time. So given the additional funds sa listahanan 2, daghan ang na-assess. So mo itong naingon sa ta daghan po tang na-identify nga poor. Okay. O nya, amo lang po ipasabot nga ang concept of listahanan 1 and concept of listahanan 2 and the concept now of listahanan 3, dili na siya comparable. Kay lain ang model, as mentioned ganihan ni Hilton, ang model na gigamit, although it's still using the same statistical estimate, which is the proxy means testing. So, ang modeling niya sa round 1, lahi nga mga set of variables ang gigamit. Sa round 2, lahi na po nga set of indicators ang gigamit. And this time in round 3, lahi na po na siya nga set of indicators. Pero kaning nga naglaylay ng set of indicators, mas unsa man siya like ikabalo, di ba basis man gud siya for kanang policy programs nato, no, kanang implementation, choosing the beneficiaries sa ato ang mga programs sa government. Mahimo matawag ba nato nga nagka-accurate ang as each listahanan round progresses, kaning round 3 mas daghan ba siya of variables compared to the others? Okay, so thank you for that question, Ms. Rachel. Kay mas makapasabot yun may ana. No, ang listahanan 1, ang problema nato ato during that time is daghan kaayo ang kanang exclusion error. Nitawag na natong exclusion error as supposedly ma-appeal unta siya pero wala siya na-appeal, no? Dako kay tungod ang model na na-identify at that time kuan kay siya mura ba o kanang luag, no? Nga wala niya na-appeal tong dapat ma-appeal. Sa listahan ng 2, there was that concern already being placed, no, during the identification of the model. Yung mga ito nga sa listahan ng 2, both ang inclusion o ang exclusion niya nga mga errors, kay na mag-get error, no, kay only God knows mag-get kung kinsa gid na ang kuan. So ang error niya yan gi-lessen, no, such that fewer na lang ang exclusion nga wala ma-appeal, fewer na lang po itong inclusion nga supposedly di kita sa ma-appeal katong giingon ni mo ma'am nga pero na-appeal. Sa listahan ng 3 karon atong gipalinguha po nga taas-taas gyud ang iyang inclusion error nga daghan gyud ang ma-appeal nga ma-consider siya nga mabilong siya sa poor o ma-identify siya as poor household. Okay. So doon ay mga correction, no? Like for example sa 2009 pagsugod yun, daghan kayong reklamo. So pag 2015 na-address ang kining reklamo. So by 2019, Yes. third round, gamay-gamay na lang siguro ang kining problema kay murag dili na kay kadungog sa reklamo nga wa ko na appeal or siya maoy na appeal, no? Ang issue ra gyud nga ang ilahang ATM card mga wa plus laing mga kamot, no? So, ang online na tagaan sa ATM, meaning beneficiaries, mo na good, mas accurate na after sa second round. Oo. Pero ako na ipasabot sa itong mga suking tigpaminaw nga karong tuiga ang 2019 nga listahanan nga third round, dili ni siya mapatuman karon pong tuiga. Yeah. Di ba? Identification pa ni sir sa kining additional nato nga mga kuano. So lima man si Sir Graeme ganiha nga kanang nagtataas ang rason dili tungod kay daghan ang public, daghan ang ang budget di ay no Budget siya. ang budget dili di ay ingon nga o kung saan man di ay toto pananglitan karon malista ko 2019 unya
ang budget maura ni. Unsa man na pag-identify, prioritize man kini mao gini ang unahon nato o hatag sa kuan assistance. Ang coverage sa ilang listahanan. Ani man ni siya, Miss Annabelle ug Miss Rachel, sa 2019, sa 2009, say for example, ang usa ka LGU gibudgetan na siya og tanang nato 500,000. So kanang 500,000, mo na to identify, let's say, ang equivalent sa 500,000 is just 200 households. Pag 2015, from 500,000, increase ang iyang allocation for kanang assessment to 800,000. So instead nga makuha na siya og 200 households, ni-cater na siya karon og 300 or 350 households. So that means may saka ang iyang na-assess nga households. So katong nadugang na-assess, posible po ito nga madugang to siya sa ma-identify nga poor. Oo. So, kaning ako lang ikuan ni Taro nga ang listahanan, dili niya siya programa nga direct na mo ihatag. It's just, ang end result lang yun niya, ang output lang yun niya, is just an identification, a database lang yun sa mga pobre. Yes. Pero mo nakita akong giingon, sir, na pananglitan karon 200 ra ang i-assess ni abot o 205. Ang gatong 5. Unsaon na to? Appeal siya. Appeal yapon siya. So, sa meaning, nalista naman siya sa ipasigo na lang tong ingon na tong 200 nga or pila ang budget nga good for 200 pero damay ni exceed man og 5. So, unsa man to? Equal ang kuan. I think ang budget is kanang mas napalapad lang ang area nga ilang coveran. Kay pila man ang budget atong 2019, pila ang budget sa 2015 o ang karon. Nga for the third round. Kapag galing third round, na-increase mo ang budget base compared sa 2015. Na-increase siya from the 2015. Sige. Ni-increase po siya technically because kay ni-increase mo po ang ato ang number of households nga i-assess. So, for Region 7, naatay budget for the 4 phases, 153 million. Pero karon kay for this year, ang atong focus is the first and the second phase pa man sa ato ang listahanan assessment nga 95.6 million pa lang. Ako lang siguro nito sa opportunity nga naatay 4 phases ha sa pag-assess aning listahanan. Una, preparatory, mauna nga kung atong giingon nga ni Sir Graeme nga mag-identify pa mga areas, so rural o urban areas, no, nga i-assess. And then, diha na po na mga trainings, hiring sa ato ang mga staff. Kanang sa ato ang data collection phase, which is the second phase, kato ng actual house-to-house assessment. And then sa third phase, kato ng validation, na kung asa, na atay production sa initial list of poor-based assessment, kunya kato mga wala na appeal na mga household nga poor, na sila chance nga mo appeal for the on-demand application. Na, uy, wala man na-appeal diha, or na-identify, na-survey me, pero nga nung na-identify me as non-poor, or it could be nga, how we put me na-survey, pwede ba niyo pa on-demand application? That's gonna happen sa third phase. Okay. Before siya, and then naapoy mga sa validation phase, or sa third phase, diha po diya makita nga, uy, naa siya sa initial list of poor, di man siya pobre. Nga na-appeal man siya. So naatay mga laka nga gibuhat diya, natin mga committee nga mag-verify for reassessment para makita din nato nga kani ba ang ay i-retain or delete. And then the last phase is the reports generation. That's the production of the final list of poor na gid siya. Okay. So, kaning throughout those phases, kaning mga naa sa inyong i-survey, mo inform po dahil mo nila nga na-appeal mo, yan, or wala mo na-appeal, ana para aware sila, kanya atur ba sila mo sa ilahang balay, no? Naga-expect sila nga ma-appeal sila sa listahanan. So, they are also duly informed ang mga households whether na-appeal ba sila or wala. Yes, ma'am. Kaya usa sa mga purpose aning targeting nato system is transparency man. So, after the assessment, let's just say karon nga year, no? Kay ang ato ang focus kay the assessment raman taman for 2020 dito naman nato ipakita ang validation phase kitungod sa timeline.
So after the whole assessment, mahuman na tag mga 60 days, ipakita, i-show lang mo sa mga barangay centers or barangays or any public facilities. Yun nato ipakita itong mga initial list of poor for the people to look at. I see. And for the people to assess, uy, na-appeal ko or wala ko na-appeal or na yung mga wala na-appeal na pobre. So, i-poste siya. Yes. Oo. But initially, during sa interview, ikaw nga gi-assess, mag-assess po kasi mong kaugalingon tingali po nung dili ka ma-belong based sa kanang mga questions ninyo ba? Pangutana. Pangutana. Kuan ma, dili gyud siya automatic, no? Nga kuan kay among giingon ang proxy means test sa tanan daghan kay variables. Sa gihimuan siya og model, nay mga variable ana nga ang iyahang murag ang iyang timbang ba para ka ma-identify nga poor bugat. Nakoy mga variable nga ang iyahang timbang para ma-identify ka nga poor anra. Nakoy mga variable nga ang iyahang effect dito for you to be identified poor negative. Nga na ba? So like for example, daghan kag assets. Like kay daghan kay sakyanan. So ang effect ana negative na dito for you to be identified poor. Kay diba? Kung graduado ka, nindot imong trabaho. So ang effect ana book at less to be identified ka nga poor. Nga na. Pero kung daghan kaayo mo ang imong panimalay o niya kanang walay nagtrabaho, dependent lang to just one person. So household size therefore is Also, kanang dako gid siya effect dito karon for you to be identified poor. So, kanang kidaghan mong variables, Miss Annabelle, how long will it take? Kanang usa ka sa pag-survey Processing. pag-ato, kanang sa households. Ang usually ang ato ang kuan, pinakadako na ng 30 minutes, 30 to 40 okay. minutes, no? 30 minutes na Q&A. Kay some of these man dili man nanto ipangutana. Di naman may mangutana unsa man imong bumbong kay kita man nimo. Unsa man imong aso. Observations. Based on observation. So dito ra ka mo kuan. Pero okay na lang 30 minutes, it doesn't, kaya nga ako magod usually mo, reklamo magod yung mga, kay nung ko sa PSA, NSO sa una, kanang, usa sa issues nila when they do their surveys, kay mo reklamo nga, madugay ko, Madugay. mo entertain ang mga homeowners, household, kaning mga members sa household kay madugay, ang usa kay madugay kuno ang pangutana. But for this one, dili siya, it won't take long, at 30 minutes of their time raman ni ay. But have you experienced that also in the first or second round sa inyong listahanan nga inituktok sa mga ayaw sa mga mga Siraan mo. dili mo private mo welcome siguro Miss Annabelle kay Kung kayo ba ang taga DSWD. Sa 2009 actually kuan gina siya kanang naay mga ingana nga mga situations no nga manirado because kay Hadlok sila. mahalok sila and because they don't really know and they haven't seen pa ba unsay effect of being part of the listahan, especially if you're identified as poor. Pero karon that they have seen the benefits, Guyoro na mo, sir. oo, kami na yung apil pa, pa-assess me. May anak bitaw. Mapa-assess ka na. Oo. So, nawahan na ko ito kung pangutan na ganina da. Ano kuan kayo to nga kanibang ko ano? Ano Miss Annabelle, kanus sa naapa ba mo sa preparatory unsay stage na to karon? Are you hiring for surveyors? Pila ka po kang inyong gikinahanglan kung nag-hire pa ba ta? Okay. Since you mentioned kanina, Sir Graeme, that for this year, after 4 years in last nato nga listahan nato in 2015, we are set to implement the listahan nato this year in 2019. And we are currently working on the preparatory phase karon. We are now coordinating with the LGUs as to the pooling and pre-screening of our field staff to be hired. For the Region 7, we are in need of overall na hired staff, 2,437. 2,437. Yes. So many And that includes the area coordinator. 59 ka buka mong kinahanglan. That's gonna be scattered sa lain na yung mga provinces or LGUs. Cluster siya. Area supervisor is 297.
ang among enumerator is 1,484. Wow, 1,000. And then, in yung encoding supervisor sa station na nasa region, kinaman yung mga encoders po dito, it's 200, tulo kabok encoding supervisor. Encoders naman is 297 and verifiers 297. So for a total of 2,437. 437. So, sa mga kuan sir, mga qualifications like aning sa mga enumerators, no? Kay mas daghan man ni sila. Sa enumerators, minimum na to requirement is 2 years in college. Okay. But good thing this year for the Listahanan 3, since we have K-12, gi-allow na or already madawat na nato or pwede na nato ma-hire ang mga graduate of senior high school. Senior high. Okay, sige. And, So, good news ni. and then, all they need to do is just, by the way, for the area supervisor is kanang dapat nakagraduate of 4 years in college, no? Same with the area coordinator, but nag-matter lang diha ang ilahang years of experience sa supervisory. Pila may adlaw aning enumerator sir? Sa enumerator, they are paid 40 pesos per form, pero maximum of 16 households per day. 16 Oo, so, sometimes kanang maka 17, 18 ta, but to not to compromise the quality of our work, atong ginalimit nga 16. Dili nang dito mo abot og 30. Kailangan to mga workers ay paspas kaayo. Oo. We cannot, we don't really allow So, that. maximum of mga 16. Oo. So, unsa katas ang kuan sir? Ang period of aning kuan duration and enumeration. By the way, before ko malimot, no, karon kay coordination ta, possibly we will be hiring by August. The training will be in September, and then the actual deployment will actually be in October. October, November of Next year. This year. Oo. So, mauna. This year. October to November. 45 days ang ato ang house-to-house assessment, pero natin nihatag na leeway of 15 days para may mga finishing touches or uban due to mga weather conditions siguro nga din na ma-achieve ang ato ang 16 households per day. Nihatag na leeway 15 days, so a total of 60 days para ma-finish ang ilang task. Okay. Okay. So maka-expect ang ato ang mga kaning naminaw nato no siguro nga mga naa sa mga households ba nga naay mo ato sa mga panimalay sugod o October hangtod November. No? So pero napatay target number of households for the entire Region. region Or per province. Nakaliya sir. Yes, na. For the whole Region 7, na atong target for this year is 1,068,708 households. 1,600,000. 068,708. And then for Cebu, mga 551,791. For Cebu. For Cebu? 551,791. Okay. For Bohol, it's 244,630. 630. And then for Negros, it's 252,525. 252,525. And then City Hall, atong pinakagamay is 19,763. 19,760. Yes. Uni ang total number of households targeted Target. lang. Oo, nga ato ang ma-assess. Okay. Pero mo base ni siya sa second round ninyo nga data. Yes. Ang kaning number of households. Kaning pag-identify na to sa target number of households, this was based sa second round. Based po din siya sa poverty incidence of the province. No, kung taas-taas ang poverty incidence as well as the population, household population po sa province. Kay siyempre kung dako ang imong population, that means dako po ang atong i-assess din ang area kay naman din na ang kadaghanan. Pilay poverty incidence sa Cebu province sir? So, ang poverty incidence, based lang sa listahanan 2, no? Ang magnitude of poverty, no, sa listahanan 2 is 53.6% sa listahanan 2 ni. Mao ni siya ang of the total na assess na mo sa listahanan 2, 53.6 ani ang na-identify na to as poor. Then, ang sa Bohol, it's about 18.8%. Sa Negros, 26.28%. Kung sa City Hall, mga 12%.
1.2% na di ay. Kay expected na Oo. ulit Cebu, no? Kay mao may pinakadaghan o pinakadako o population Population. Region 7. So, ang unsa may ma-expect sa mga households, no? Kay kanang unsa man kay nung ko nang unsa may dapat naka when the visit the kaning DSWD na to nga na-hire nga mga staff to do the survey para makabalo sila nga legitimate ginigikan DSWD ni nga nanuktok sa ilang bahay. Yes. Our field staff na ma-hire, they will be given a vest, listahanan vest, with a check sa likod. So, and the DSWD ID. So, listahanan check, mark sa likod, and then the DSWD logo at sa front, and then wearing their DSWD ID also. So, may OOTD sa atong mga field staff. Ang po sigurong i-share kay naara ba may mga experiences sa listahanan 1 o listahanan 2 nga na ay mga to sa mga kabalayan nga mga bitaw og kwan in lieu of assessment, mangay sila o kwarta o no? So, dili, kaning amo ang pag-assess, no? Sa DSWD. Huwag bayad. Why bayad? So, kung naay magbabayad, dapat i-report dayon, no? Report yun dayon, no? Sa DSWD kay basic dito na Kasi pa dili na. Oo, kasi dili na taga DSWD. Kasi doon ay fixer dito. Ako ba yung nagbuyod atong taga DSWD? Oo. Kaning mahuman ang the listahan and the database, because this is just a database ni siya, no? At do you share that, kang kinsa na ninyo i-share ang kanikay? Namoy kausahay na apo'y mga mga information sa among office, but I do not know about the database kung naay mga mga LGUs ba, private companies, mga students. Are these open to be shared with them? Yes, that is really the intent of this. Is why we are spending so much. No? The government spends so much for the database, no? The targeting system database. Kay this is the purpose of this is for the other, no? Social protection program implementers, other line agencies of government, the local government units, no? Naapod sila ilang mga program, anti-poverty program for their constituents. Mo na sila ang among target nga ma-share na mo sa database. And that's why we came up with even a protocol for data sharing na mahatag yun na mo even ang names o ang asa ang mga lugar, no, nga makuan. So we have to undergo data sharing agreement kunya tungod sa Data Privacy Act. So naapod tay mga mechanisms pod, no, nga gi-set up nga dili pod I-protect po sila. i-protect pod ang katong privacy of the subjects, no, sa atong database. Kunya sila gid ni even NGOs amo na silang gitap nga among i-extend ang among data to them so that dili na sila mangita pa kinsa man ang ideal nga mga beneficiaries for the program. Kay for example, na ay isa ka NGO nga ang iyang kwan are women, poor women. So dito na lang sila sa database namo, no, mangita kaysa manghagila pa sila din ha. Mag-assess pa sad sila, no? It would be redundancy ba? Yes, So better katong na lang. Then spend targeted for pud yun Yes. ang ilahang resources nga matagan katudyong angay tabangan mo ay makadawat sa tabang gikan not only from government but also from NGO. So katong mga NGO na ganahang mo access sa inyong data, what do they need to do? Na by website that they need to visit or dapat mo musuwat sa DSWD? First thing that they have to do is to send a letter of intent sa ato ang regional director, this Region 7, asking for the access to database, no? And then once the intent has already been submitted or received by the office or the region, we will assess that. And then we will visit that with the NHTS team because we will be conducting a lot of orientation. And then these are the following the requirements nga kinahanglan i-comply sa specific NGO or LGU before we can turn over the data sets nga kinahanglan nila. Kay naman po na depende man po na siya sa program or project sa kada kanang LGU. We cannot just give the whole database sa ila. Correct. Kung sa need nga data set, mura pa lang i-turn over. Okay. So, siguro Miss Annabelle, the second topic The second topic, no? Aron sa ning gikan basi
ang kaning ikaduha nga topic mao sad siguro ni maghatag og giya no nga mawagtang na sila sa listahan sa imingon na itong mga kabus tungod kay dunay laing programa no ang DSWD may kalabutan niining gitawag nato og Unifast. Sa ito meaning ana Ma'am Rich, Unified Tertiary Education, Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education. So sabay lang ikatabang gawas aning specially karon no kalibre na nga to ang may state universities and colleges. So unsa pa gyud dukang aron gyud nga mulampos ning mga estudyante or unsa man gining programa nato sa DSWD, Sir Hilton? Actually, dili siya kanang tertiary education subsidy program or scholarship. Di siya programa sa DSWD but led by CHED, Unifast. Okay, sa CHED. Oo. We are all aware man of the law, naman tayo law katong Republic Act, Universal Access to Tertiary Education Act, no? Ay, nakalimot ko sa itong number, murag 10193. I just don't know the specific number, but Universal Access to Tertiary Education Act na say, aside from free education nga sa mga tertiary nato level, na gitawag nga tertiary education subsidy wherein the students will be receiving 40,000 per year. So, mauna siya karon ako munang i-clarify because a lot of students would come to the office or even the parents asking for certifications, but yet we are not the owner of the scholarship. No, the role of the SWD here is just to share the database, as what we have said kanina, Sir Graeme. We share na to ang database with the CHED Unifast, but the MOA was done in the central office. So the DSWD central office shared this database or the certain data sets to CHED Unifast of central office, and then the implementation follows. Karon, what will the students do? Mo-apply lang yun sila. They can just apply to any state universities and colleges, and then once the list of applicants are ready, the schools and the colleges will send the list to the CHED Unifast 7, and then CHED Unifast 7 will send it to CHED Unifast Central Office for matching and approval. So meaning dapat katuning mga students nga naa sa listahanan ang ilahang household, identified sila. Actually, kaning Unifast program, this is now one of the best that happened to the poor, no? Kay kani siya, this is a program nga ni gamit yun siya sa listahanan database. Kaya diba, there was an executive order in 2010 enjoining all government agencies and local government units to use the household targeting system database. So karon usa ni ang Unifast nga mogamit siya sa database. Instead of isang kinsa lang ng mga tertiary students ang iyang tagaan for the scholarship, karon iyang gikuan nga unahon niya observe ang katong naa sa listahanan, no? So that's why there was an agreement at the central office levels nga i-share ni DSWD ang iyang listahanan database to CHED Unifast, so that si CHED Unifast na siya access kung kinsa man diining kay once a student applies for the Unifast program dito sa CHED, ma-determine na dahil niya worthy ba ni siya, naaba ni siya sa listahanan, kay para automatically matagaan dahil siya sa assistance, financial assistance. Okay, so ang iya lang qualification, pobre lang ka. Oo. Di na kinahanglan nga bright ka. Basta siguradong makapasar ka. No? Ang kanang dili kayo siya kanang lahi ba nga scholarship no nga kinahanglan kuan ka sa mga valedictorian ka pag-graduate sa senior high. So usa gyud ang i-prioritize no kanini asa listahanan. So murag mao ni ang atong matawag nga usa ka benefit, no? Listahanan in action gyud siya kay tungod nga kung sila man ang i-prioritize aning scholarship program. Sama sa imong giingon Miss Annabel nga kani makapahawas ni nga
sa ilahang kalisod, Kay no? apil beto sa variables food nila, no? Sa survey ng educational attainment. So, maayo kaayo, no? Makita na nato nga nagbubo ang gobyerno na kung kwarta ani tungod mo ni makita na nato nga paingon ani. This is the result. Oo. So, kung sa ning Unifast, taot-taot na ni nato nga programa, pila na kayo naka-avail base sa ato ang listahan wala money. Sa General. So, ang iyang role lang mo ang paghatag sa kuano sa data. Kay daghan di ang mo ato sa inyong opisina. Yes, ma'am. Pero ang murag yung clarify po, ma'am, no, nga, it doesn't mean that you are identified by, if you are listahanan to poor household, automatically you can avail of that tertiary education subsidy scholarship. Because after all, ang pag-screen, it depends on the guidelines and policies of the CHED Unifast. So, asa sila paingon di ay yun kanang mag-apply sa DSWD or ato sila sa CHED? They can apply they can just enroll sa laing-laing mga state universities and colleges or local universities and colleges or schools, no? Basta accredited by CHED. Apply sila, and then the school and the CHED will be the ones to coordinate with each other as to the kinsa na ang napili, kinsa na ang na-appeal sa scholarship. Okay. So, at least ang eskwelahan, no? Naana na in place na sa mga eskwelahan. Oo. That's really good news, no? Kay, ano na ba, August biya ang opening, no? I think sa ubang... Ang ubang eskwelahan, no? Ang ubang gasugod na po. So, at least na-apply chance kung wapay apply for scholarship sa schools nga mo open in August, ni ay usa ka opportunity for you, no? Just visit the school or maybe CHED ang pwede nilang pangutanan if they want more information about this. Sige, Miss Annabelle, Okay, so atong napatay mga 5 minutes, no? Atong ihatag sa ato ang mga kaubanan sa media. So, kasi unang mangutana, Mamay? doon na ba kunoy nag-request ninyo nga NGO For the data sharing. sa For the data sharing, and then how many are they? Second question, pila naman yun ang tour sa Central Visayas as of today? as of today? First ma'am question. I will answer the second question. Katong pila katong assess poor household, identified poor households nato sa Region 7. As of today. Based on the listahanan to identified second round, we have 534,433 identified poor households. Muni siya ang result sa second round. Second round. Was done in 2015. 2015. 534 433. Yes, ma'am. in Central Visayas. Yes, ma'am. And then, as to the concern kung naan natin mga NGOs, narin mga request, but usa sa mga nakamuha na mo is the St. Peter Academy of Alegria Foundation Incorporated, and ang ilang actually buhat as part of their program, no, social protection programs nila is to give subsidy sa ilahang mga na-admit na mga patients, no? Kay sort of a hospital man gud siya. So they give a certain amount to these beneficiaries based on their assessment, pero ang ilang list is gikan sa listahanan to. Oh, that's good, no? Na usag gyapon ka benefit na sa atong listahanan. Database really important mo ini siya kayo, no? Especially in government programs na pagabuhaton para dili gyud mausik ang resources sa gobyerno ba. Nya paingon gyud sa angay makadawat ng ato ang mga kaning programs na gibudgetan gyud, no, sa government. So, siguro, Miss Annabelle, kung na'y pangutana, pangayuan na lang sila to parting statement, no? Ang ato ang mga bisita, basin doon namin, wala mo ikapangutana ni Ma'am Rachel, niya gusto ninyong ipaabot sa publiko, Sir Graeme. Okay, so in relation to the listahanan pre-preparation sa DSWD, no, giawhag na mo, katulad, labi na katong mga interesado, no, nga mo participate or mo appeal, no, as enumerators or field staff DSWD. So please coordinate lang sa inyong tagsa-tagsa local social welfare development offices, because we already sent our invitations and preparatory activities to them.
Okay, daghan kayong salamat, sir, Sister Hilton. Yes, sa sumpay sa Ginoo ni Sir Graeme, we will actually be communicating with them again as to the interview date, exact date, and video of the interview. So again, just keep in touch with the LSWDOs. And for those who are mga households na to nga naminaw karon, diawag ta mo nga muna mo nga hopefully magpa-assess ta. No, it is coming October to November or as long as naatay assessment, household assessment ongoing. And pasudla ang tawon sa inyong palingalay ang anoktok ni nga nakahigot ang ato ang mga Iro. anak lang siya. Okay, daghang salamat, Sir Hilton. Yes, so we'd like to thank on ato ang mga guests no from the Department of Social Welfare and Development, and of course ang nag-facilitate sa ato ang guesting karon si Miss Leia, ang ato ang PIO no, atong Public Information Officer from the DSWD. Thank you, and of course sa tanang nagtan-aw nato sa Sky Cable, ang kanunay partner na nato no sa Kapihan sa PIA, sa DYMR Radyo Pilipinas for our live radio program, and of course ang nagtanaw po nato nga nag-follow nato sa PIA Cebu Facebook page. Daghang salamat for joining our discussion karong adlaw. So kinisiliation na siya. Kinisap si Annabella Rosa sa DYMR Radyo Pilipinas. Ako lang sublion ang panawagan sa DSWD nga magpa-assess ta no kay mauni ang maun na unya ni ang tubag sa atuang mga pangutana diin kita matabangan sa gobyerno pinaagi sa listahanan. Daghang salamat o maayong adlaw kanatong tanan.